Ni ay mga maing laki nga nag-angkon nga mayog tinuuhan karon, ilang giingon nga kining napulo kasugo mao ni siyang balaod ni Moises, diha sila nasipyat. Ngunang moingon sila nga pag-abot ni Kristo na wa nang napulo kasugo nga mao nay balaod ni Moises, sipyat lagi na. Kay lahi ang moral law o lahi ang ceremonial law. Kanang mga adlaw na pahulay nila sa unang panahon, okay, sabta niya, nga ilang tinudlo tungod sa ilang paghalad-halad, ilan nang gipahunong, mabitaw na iyang mga adlaw nga igapahulay, gipahunong, iyahang hinimo, iyahang pistang hinimo sa mga tao sa unang panahon. Gipahunong na sa Dios mo nang karon wala na pista, wala na halad-halad, di na ta maghalad og karnero, tukmo, mga mananap, baka o kanding tungod sa atong sala, kay nagtumpok lang tanan kang Kristo nga maoy katapusang halad. Maayong adlaw na sab kaninyong tanan, kumusta kamo kun asa mo kung dapita karon sa entero kalibutan nga nagsunod sa atong tulumanon, hala kamo among giabi-abi sa atong tulumanon. Kun niya mo sa Pilipinas, hala, welcome gihapon mo sa atong tulumanon. Ang pagtulunan nato nga angay nato ginasubay-subay sa mata karon unya ang matano ang matuod nga pagtulunan. Bueno sa pagsugod mga higala, ako kung gihangyo sa pagampo uban ako. Dios nga langiton magtuon na pud mismong pulong. Taga imig kay balugalong malangiton masabot na man istumang kasayon. Unya manda misyon pag-anhi, unya madawat to mga kamatuoran ang pagatunan karon pasaylo sa mga sala amo ning gisalig sa ngalan ni Hesus. Amen. Okay? Naglaom ko nga nakaplastar na ka, nakahimo na ka sa imong maayong pagposisyon o paglingkod aron maminaw ni ini. Ang atong tun-ang karon ang balaod nga giwala didto sa krus. Naabday balaod. Mga higala, atong tun-an karon kining mga balaura. Unsa ang pamaagi sa paghatag sa balaod sa wala pa kini masulat. Okay? Ang Deuteronomio 4:12 nag-ingon, og misulti si Hiyuba kaninyo gikas taliwala sa kalayo, hinungdan nga ninyo ang tingog sa mga pulong. Apan kamo wala makakita sa dagway, makadungog lamang kamo og tingog. Sa unang panahon, naghatag ang Dios og balaod pinaagi lamang sa tingog. Gitawag ni siya og oral law. Okay, sa unang panahon, wa pa nag-iswat ang mga balaod. Kung dili, madungog lang. Mabitaw na nga si Adan og si Iba sa una, nakasa sila, labi na ang iyang anak nga si kanang Kain, nagipatay niya sa Abel. Nakasala ang iyang anak nga si Kain pagpatay kang Abel, pero wala pa sila mahibalo sa nahisulat. Pero anang sugo nga di ka magpatay, pero wala lang ni isulat, gipamulong lang sa Dios. Naay mga balaod sa Biblia mga igsuunan. Niya pay daghan, apan kinisang walo mo akong ihatag kaninyo kanang ceremonial law, kaning moral law, kaning balaod sa panglawas, balaod sa pagkaon, kaning sanitation law, unsa man ni? Kanang balaod bito nga manghinlo, maghimog kasilyasan, naay civil law, balaod pang gobyerno, kanatong konstitusyon, napay judicial law, kanang balaod sa korte, o napay tawag og kanang law of the war, kaning balaod panahon sa gubat. Sampol ana, nga kung makadakop kag binil ka na bitang kanang kaaway nimo sa unang panahon, nga ming surrender na, ayaw nagpatya, usa na sa mga balaod ana. So maoning mga balaod mga kaigsuunan. Apan dunay mga kaigsuunan nato makatawhan nga paghisgot og balaod, di sila kabalo mo klasify unsa ning balaura. Ang ila dayang gihuna-huna, mauna nang napulo kasugo, mauna na ang moral law, di ba? Kay kanang napulo kasugo mo na siya ang moral law. Unsa man ang moral law? Balaod moralidad. Wa may laing binuhat sa Dios sa kalibutan nga dunay moralidad, tao raman. Mao ni kining napulo kasugo, mao ni siyang balaod moral nga gihatag ngadto sa moral nga tao. So timan ining mga balaod nga atong gisgutan, ceremonial law, moral law, napulo kasugo, kanang health law, balaod sa panglawas, dietary law, sanitary law, civil law, judicial law, unya ang kanang law, balaod pahitungod sa gubat. Okay, karon diin man gipahilo na ang balaod ceremonial tapos nasulat ni Moises.
Di man iha, nganong gisgutan ako ning ceremonial law. Kay kining ceremonial law, mauni siya ang balaod, gitawag nga balaod ni Moises. Samtang ang napulo ka sugo, mauni siya ang balaod sa Dios. Ni ay mga maing laki nga nag-angkon nga mayog tinuuhan karon, ilang giingon nga kining napulo ka sugo, mauni siya ang balaod ni Moises, diha sila nasipyat. Munang wingon sila nga pag-abot ni Kristo na wa nang napulo kasugo nga mo na balaod ni Moises, sipyat lagi na. Kay lahi ang moral law og lahi ang ceremonial law. Okay, tanaw na to ha. Diin man gipahilo na ang balaod ceremonial tapos masulat ni Moises. Nag-ingon ang Deuteronomio 31:24-26. Og nahitabo ang sa pagkahuman ni Moises pagsulat ang mga pulong nini nga kasugan sa usa ka basahon. Asa gisulat sa usa ka basahon, hangtod kini matuman misugo ni Moises ang mga libihanon sa pagdala niini sa arka sa tugon ni Hiyuba nga nag-ingon, kuhaan ninyo kini nga basahon sa kasuguan o kini ibutang niyo sa kiliran sa arka sa tugon ni Hiyuba nga inyong Dios aron kini adto didto alang sa pagsaksi kaninyo. Tanawar God, asa gibutang ang balaod seremonial na asa kilid sa napulo kasugo. Ang ceremonial law gisulat sa basahon, gisuwat sa papel. Samtang ang napulo kasugo mga kaigsuonan kanang gisulat sa papan nga bato. Okay, unsa man kini nga tulumanon nga gibuhat sa salhanon kaniadto. Kining unsa may sud sa ceremonial law. Managingon sa Nehemias kapitulo 10 32 ug 33. Kini usab mahimo og tulumanon alang kaninyo aron mo ihatag namo sa tuig-tuig sa ikatulo ka bahin sa usa ka siklo tungod sa pag-alagad sa balay sa among Dios. Tanawar God, unsay sunod? Tungod sa tinapay nga gibutang atubangan sa Dios og tungod sa papadayonon nga halad nga kalanon og tungod sa mga dadayong halad sinunog, tungod sa mga adlay papahulay, tungod sa bag-ong bulan, tungod sa nabatasang mga pista, tungod sa mga butang nga balaan, tungod sa halad sa sala, sa pagbuhat, sa pagtabon sa sala alang sa Israel og tungod sa tanang mga buhat sa among Dios. Tungod sa halad nga gibuhat sa pagtabon sa sala alang sa Israel, mga kaigsuonan mo ilang gibutan. Taron usa-usahon tani unsa maning balaora. Kaning balaod seremonial mauni sa igsuon ang balaod nila sa unang panahon mahitungod aning pagtabon sa sala, halad sa mananap. Mao mo na seremonyal unabay mga seremonyas halad magkuha silag mananap ihong-hong nila ang ilang sala didto pagkauman ihawon isabling ang dugo dito sulod sa kananaang sanktuaryo pagkahuman sunugon ang lawas sa mananap. Napoy halad sa kalanon kaning mga halad sa unang panahon napoy ilang mga paghalad atol sa adlay papahulay og sa mga bag-ong bulan og aning mga pista kana sila igsuon. Okay, mauna siya gipahunong kaysa matag pista nila sa unang panahon na sila'y paghalad. Sa aday papahulay, maghalad pod sila. Sa bag-ong bulan, maghalad pod sila. Muna itong halad sa sala. O kausa sa usa ka tuig na sila gibuhat nga halad sa pagtabon sa sala sa Israel. Mauna sa mga higala ang mga ceremonial law kay lagi do na may seremonya sa unang panahon. Okay. Pangutana, unsa man kini nga mga tulumanon matag tuig. Nahilingon sa Levitico 23 versikulo 4 kini mao ang tinudlo nga mga pista ni Hiyuba. Bisan ang mga pagkatigom nga balaan nga gimantala ninyo sa ilang tinudlo nga panahon. O sa ni ining tinuig mga kaigsuonan nga ilang buluhaton pista. Muna nga sa isa ka tuig ang usa ka dapit karon sa ato mga kaigsuonan nga nagsulog pista kausa ang pista sa usa ka tuig sa ila sa unang panahon do na po'y tinudlo nila nga pista. Oh, nga pero sa panahon sa ilang pista do na po'y paghalad sa mananap nga ilang ginahimo. Pangutana kining ceremonial law kining halad-halad kaning mga pista. Hangtod kanos akini nga tulumanon ning lungtad. Mabito nagiingon sa Daniel City, na 9:27 nagiingon, siya nagpamatuod sa lig-on sa tugon. Sa daghan sulod sa usa ka semana o sa tunga-tunga sa semana iyang pahudungon ang halad o ang halad nga kalanon
og ibabaw sa pako sa mga drumtanan mo anhi ang mga lumpag og bisan hangtod sa pagtibawas og kana sanglit gikatagal na ang kaligot-got gabuobo sa maglulumpag. Kaning mga halad-halad mga kaigsuonan nahunong ni kanos ani nahunong sa dihang natao si Kristo. Kay ang Daniel Kapitulo 9:27 naghisgot ni nga si Kristo matao, isip siya mo katapusang halad. Mabitaw na nga sa pagkamatay ni Kristo, mga kaigsuunan, kung basahon niyo ang Mateo, second to the last nga chapter, pag-ingon ni Kristo natapos ng tanan o gibawi siya sa ginhawa, napikas ang tabil sa templo gikan sa taas padong sa ubos, buot ipasabot wa na sila sabliganan sa dugo, buot ipasabot wa na sila halaran sa mga mananap, kay ang tanang dugo sa mananap nga ilang gipatay o gihalad ang lawas igsuon. Dito man na isablig sa tabil sa templo karon kay ang tabil nagisi naman gikan padong sa ibabaw, gikan sa ibabaw padong sa ubos. So pagkamatay ni Kristo, nawa ng halad mga kaigsuunan. Katong ilang mga pista-pista, ilang halad aton sa aday papahulay, ilang mga halad atol sa kausas sa katuig, katong ilang halad kalanon, nangahanaw na tutanan sa dihang namatay si Kristo, kay si Kristo man ang katapusang halad nga motapos ni adtong tanang halad-halad, ngayon ang gihimo sila ang tugon. Kay kadtong tanang mga halad-halad sa bandananap, halad sa kalanon, halad nga tinabyog on sa tong halara, nagsimbolo to kang Hesus Kristo nga moabot sa kalibutan, nga mamatay alang sa sala sa mga katawhan, ingon nga katapusang halad. Pangutana, nagsugo ba ang Dios nga kini nga balaod pagahunungon? Mabitaw na kon basahon ni Mang Osias 2:11 nag-ingon, og pahunungon ko usab ang tanan nilang kalipay, ang iya mga pista, ang iyang bag-ong bulan, ang iya papahulay, og ang iyang tanan nga maligdong pagkatigom. Kanang mga adlaw nga pahulay nila sa unang panahon, okay, sabta ni ha, nga ilang tinudlo tungod sa ilang paghalad-halad, ilan nang gipahunong, mabitaw na iyang mga adlaw nga igapahulay, gipahunong. Iyahang hinimo, iyahang pistang hinimo sa mga tao sa unang panahon. Gipahunong na sa Dios mo nang karon wala nay pista, wa nay halad-halad, di na ta maghalad og karnero, tukmo, mga mananap, baka o kanding tungod sa atong sala, kay nagtumbok na tanan kang Kristo nga maoy katapusang halad. Okay. Unsay gitugon kanato sa Dios mahitungod ni ini nga mga balaod? Mo nagiingon sa Colosas 2:14 padung sa 7. Sa napapas niya ang sulat nga nagbabag-bato kanato pinaagi sa ipatuma ni ini o kini iyang gikuha sa atong magianan o gilansang sa cross. O sa ibot pasabutan na ni Apostol Pablo, kadtong mga halad-halad sa unang panahon, kadtong mga sinulat ni Moises sa ilang mga ceremonial law, mga kaigsuonan, gilansang nato ni Kristo sa Kalbaryo sa cross. Sa dihang gilansang si Kristo sa Kalbaryo sa cross, wala nay tao nga gitugutan magalad-halad. Ang mga punuan o ang mga kagamhanan, iyang gihubuan sa hinagiban sa ilang pagpasundayag sa kadaghanan. Diha sa iyang pagdaog batok kanila pinaagi sa cross. Busa ayaw tuguting nga adunay magahukom kaniyo bakin sa kalanon og ilimnon og mahitungod sa pangilin o sa bulan sa bag-ong subang o sa adlaw nga papahulay. Maobita ng mga kaigsuonan nga dili na gyud ka mahukman, di ba? Ayaw tuguting na maghukom ninyo. Unsay buti pa sa puti Apostol Pablo, ayaw niyo tuguting nga doon na pa yung mga tao nga ingon ninyo, hoy kanang inyong halad-halad wa na. Ayaw tugutin ninyo nga maingon ang mga tao nga hoy kaninyong halad sa kanunon wala na. Ayaw tugutin niyo doon mo ingon mga tao kanang inyong pista, kanang inyong halad nga gitunong sa adoy papahulay, kanang igpapahulay nga inyong hinimo sa inyong mga pista-pista. Ayaw niyo tugutin nga doon mo badlong ninyo, kay nga naman sa di pa mo badlongon, kinahanglan masabtan nimo nga kana sila maoy gipahunong. Nasabtan nimo na? Mabitaw na nga kanaghan sa mga tao ron, mabadlungan, mahukman, oy wala na. Nga naman, kay wa man sila kabalo, kaya ang ilang nabawaan mga kaigsuunan,
ang tanang balaod ni Moises, bisan ka nang napulo ka sugo, balaod ni Moises, waman sila kahibalo anay mga ritual o gipanghimo sa sanktuaryo sa unang panahon nga si Kristo maoy landong ni adtong tanan, sumala pa sa ni Apostol Pablo. Diba? Mato pa niya, landong lang na sa umalabot. Kinsa man na, si Jesucristo na makaigsuunan, ang iyang pag-abot, ang iyang pagkamatay, dito sa Kalbaryo sa cross, alang sa atong kasalanan. Mato pa niya, kini sila landong lamang sa butang umalabot, apan ang lawas iya ni Kristo. Kung sa ibot, ipasabutan na. Kadtong tanang halad-halad sa panahon sa sarhanon sa unang panahon, nagihimo na dito sa sanktuaryo. Landong to tanan. Sa lawas ni Kristo nga mamatay, ilan sang sa cross. Kadto bitawng karniro nga ihalad sa unang panahon, kadtong kanding nga ihalad sa unang panahon, kadtong baka, kadtong kuyabog nga ihalad, nga sunugon dito sa halaran, landong to sa umalabot nga sakripisyo ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross. Unsay dili mahimo sa balaod seremonyal. Kining balaod seremonyal, unsa may di mahimo niini? Hebrohanon kapitulo 10, 4-5 nagingon, kay dili giyud mahimo nga ang dugo sa turo nga baka og ang kanding makakuha sa sala. Tungod ni ana ang pagtungha ni Kristo sa kalibutan, siya miingon, ang mga halad inihaw og ang mga gasa wala ko tinguha, kung dili ang usa ka lawas kanako imong itagana. Usay bot pasabot ni Kristo. Dili pwede na sa sayang na tao na si Kristo o niya namatay na sa Kalbaryo sa cross. Dili na pwede nga ang dugo sa baka mo ay makakuha sa sala. Kay bisag unsaon ni mo halad-halad anang pila ka gatos nga baka o karnero o kanding. O ni ang dugo imong iula og imo na siyang sunugon dito sa laran mga kaigsunan, dili na makakuha sa sala. Kay nga naman natapos na to. Ang gipangita ni Kristo ron panahon na makaigsunan, ikaw ang imong kaugalingon nga tinguhaon nimo siya, kay gikahalad na si Kristo nga mao ang katapusang halad nga angay nimong tinguhaonon adto kaniya mo duol aron makabatog ka pasayloan sa imong kasalanan. Unsay gihimo niini nga balaod nga seremonyal kaniadto? Unsay ang gihimo? Nag-ingon Roma 6:15. Si Moises nagsulat mahitungod sa pagkamatarong pinasikad sa kasuguan. Ang mga tao nagagawi sa maong pagkamatarong mabuhi tungod niini. Sa una manggong panahon mga kaigsuunan, mo nagikinabuhian sa mga tao pag makasala sila, makapanapaw sila, makapatay sila, mukuha lang sila karnero nga tag-usa ka tuig ang edad gaway ikasaway. Dadon nila na sa sanktuaryo o didto ilang isulti ang ilang sala sa karnero. Hoy karnero, nakapatay ko kagahapon. Ikaduha nakapanglugos ko kagahapon. Nakapanghilabot ko babae nga di na ko asawa. Pag human nilag sulti ang makaigsunan, kuhaon sa pare ang saserdote ang kadalaang karnero, iyang ihawon ang dugo isablig nga to sa tabil sod sa templo o niya ang lawas ato sunogon. Pero sa di pa to sila sunugon, kuhaon sa nilang ilang makaon, nang sobra to ilang sunugon. Kadto silang tanan, nabuhi sila pinagi adto, gihuna-huna nila sa ilang panahon, nga namatarong sila adto, kay mao sa to'y pamaagi, nga sila mamatarong ni adto unang panahon. Apan kani adto rato, sa dihang namatay si Kristo, dili nata mamatarong pinaagi sa paghalad sa dugo sa mga mananapag, pag-ihaw nini. Apan mamatarong na takaron, mabuhi ta niini tungod sa pagtuo nato kang Jesucristo o tungod sa iyang kamatayon dito sa Kalbaryo sa cross. Pangutana, pauni, gibungkag ba nato ang napulo ka sugo sa Dios? Mga kaigsuonan ato hinumduman, unsa giingon sa Mateo kapitulo 5, 17 pa 19, ayaw ko paghuna-huna nga ako mianis pagbungkag sa kasugan sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi dili sa pagtuman niini, kay sa pagkatinuod matupad tungod niini, bisan kinsa nagapahuyang sa usa sa labing jutay niining mga sugo o nagatudos mga taos pagbuhat sa ingon, kini siya pagkaisipon nga iwit sa ginharian sa langit. Apan bisan kinsa ang nagatuman o nagpanudlo nini, kini siya pagkaisipon nga dako dito sa ginharian sa langit. Mga kaigsuonan kaning napulo kasugo sa Dios matupad ni Kristo, wa ko moanhi aron bukago na. Ang pag-anhi nako diri sa kalibutan, ang pagpakamatay nako sa Kalbaryo sa cross, ang akong gibungkag ang balaod seremonyas dili ang napulo kasugo. Kay matupad ni Kristo, sayon pa nako bungkagon ang langit ug ang yuta, sayon pa na mahanaw, di lang gyud ning akong napulo kasugo. Kay sayon pa mahanaw ang langit ug ang yuta. Matod pa, apan walay pagkasailuan sa kasugan bisa usa ka kudlit o sa katulpok hangtod
ang tanan matuman. Mao bitaw nagsulti siya, itudlo ninyo na. Kung di mo mutudlo ana nga doon na pay napulo ka sugo, isipon mong iwit sa ginharian sa langit. Unsay pasabot, wa mo ilabot, di mo makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Mao na giingon ni Kristo, gitugo na strong kay siya apan bisan kinsa ang nagatuman o nagapanudlo niini pagaisipon siya nga dako sa ginharian sa langit. Apan ang dili mo tudlo makaigsunan, isipon siyang iwit dito sa ginharian sa langit. So ang katungdanan nato ron, itudlo na to nga naapay napulo ka sugo tumanon. Kung di nimo na itudlo, maghilom na lang kung di kaganahan. Nung ka magsikag igon nga wa nay napulo ka sugo sa Dios, kay sama ra makaigsunan nga imong gisalikway si Kristo nga maoy naghimo og nagbuhat niya anang napulo ka sugo. So klaro na mga kaigsunan. So karon naa pa nagpabili ng napulo ka sugo. Kay ang giwala didto sa cross kana lagyong seremonyal. Kanang balaod mahitungod sa panlawas na ara gihapon na hangtod karon. Kanang balaod mahitungod sa pagkaon na ara gihapon na karon. Kanang balaod mga kaigsuon sa sanitation na paghihapon na karon. Kay maghimo pa man ta kasilyasan, di man ta mga libang lang bisag asa. Kanang civil law na paghihapon na hangtod karon kay kudugod anang atong konstitusyon. Kanang balaod sa korte naara gihapon na karon. Kanang balaod sa gubat naa gihapon na karon. Sa mga balaod sa balaang kasulatan makaigsunan nga dagko kayo ang giwala sa Dios kana lagyong balaod seremonyal. Busa kung doon na maingon ninyo, nga wa na napulo ka sugo, buot ipasabot, kulang siya pagtuon sa balaang kasulatan, o nag-ingon ang balaang kasulatan, mutudo si kawadan napulo ka sugo, naging Biblia, iwit sa ginharian sa langit. Apan, kung gusto ka may hamudako sa ginharian sa langit, itudlo, nga naapay napulo ka sugo sa Dios. Isulti sa mga tao nga ang giwala sa Dios, katong seremonyal, balaod seremonyas, paghalad-halad, katong mga pista-pista sila sa unang panahon, moto yung giwala. Ang karibitang nyumon, pagsimba nila, yan ang bagong pagsubang sa bulan, giwala po to sa dihang namatay si Kristo, kay kadtong tanan landong lamang sa umalabot sa dihang moabot si Kristo aron malansang sa Kalbaryo sa krus aron pagluwas sa mga tao sa kalibutan. Simple ang atong pagtuon. Apan naglaom ko makaigsunan nga imo ning nasabtan. O gikan karon ibutang si hunahuna nga ang napulo ka sugo di ay nagpadayon pa hangtod karon kay sayon pamahanaw ang langit ug ang yuta nung ka nga pagkasayloan ng kasuguan ni isa ka kudlit niyo sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Okay? Naglaom ko ang imong nasabtan at gidungo atong ulo magampo ta. Dios nga langit nun, salamat kay sa imong pulong among nasabtan. Salamat sa pulong among nabasa. Ang imo daing giwala dito sa Kalbaryo sa cross, mao ang balaod seremonyas, ang mga halad-halad sa unang panahon, og ang bag-ong pagsubang sa bulan nga mga tulumanon o kana nga tulumanon. Apan ang napulo ka sugo nga imong gihatag nga mo'y patukuranan sa imong panggobyerno, nagpabilin ay hangtod karon. Salamat kiros pagtubag sa pagkampo amo nang gisalig ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat sa imong pagkig-uban nako sa atong tulumanon. Ato na lang pasalamatan si Lord Jesus Christ, mo supreme provider sa atong tulumanon, ang matuod nga pagtulunan. Daghang salamat, ang Dios kanimo magauban.